What's up, Darb? Darb, what's up? Support today? Nami sa somewhere. Wala mi kabalaw, basta layo ni siya. So, need na mo ni hinloan. For so, para na po kuan marag part-time, pero medyo dingon nga seryoso nga trabaho kay kuan naman kaila ra ba. So, para na po kita. For now, lunchtime asa. Oo. Saan na oras, boy? So, alas 12 na. Mag-lunch asa kami dito. So, mga na siya, masakay sa aming sakyanan. Then, lunch. Car na ako. Char. Order kami tapos dili man mi kasabot. Amo sab kauban dili sab kasabot siya. The struggle is real. Tapos pabasahon mi anang mga inana, di man mi kasabot. Wa jud tani. 車は一緒でいいの？車は一緒？いいでしょ。はい。前のこれ？いやいやいや、違う。前のこれ？車。 Musulod sa aming sasakyan ng otro kay sandiri mag-order kay maghulat ka tapos naramang i-order. Ambot kung sa'y pasabot ani pero basta chicken man daw kaon na kantaan ni sa unta mas di man ta kasabot og storya. Hapit naman pagkaon kay basically is mag-order lang ka diha sa ilang store, magpapustagaan ka nila yung magbayad kadaan tapos ihatod lang nila pagkahuman og symbol sa food. So medyo taon-taon kuan tawag ini mahatod na sila diri sa sakyanan kay kuhaon man nila ang plate number sa sakyanan, which is gani po dilang system sa pag-order. Wow. A few moments later. So nakita na naman mga order na si Auntie. Tawa.はい。 Ano na yung pagkaan. Arigato gozaimasu. Sorry. Balik na kami. So, abay. Abay pa rin. Sige na layo. Basing masadakpan ta. So, pabalik na kami sa aming kampo. Siguro kami nagpalit o ubinto. Ubinto man nilang tawag sa marag. Asimbol gani. Oo. Makita pa na nimo sa emoji ng ilang Japanese ubinto. Ubinto ilang tawag sa pagkaon nila nga may sagol-sagol. So, balik sa amin. Ngaon na ta. Ano na ilang food. Ubinto. Karage's chicken. So, itadakimasu. Medyo kuman ako kaon pero napay gamay pero ako nakutun kay lami pero nakuhirit sa imuha. Sa imuha kasi kahit saan ka magpanta nandyan ako para sa iyo. Tapos sa Japanese inig makuman po kaon ilang ingon is Gutso sa madista. Again. Gutso sa madista. Inana nila ha. Edi wow. Wow. Hapit na sa mga gamay ra kanina ng kartonan. Pero niya pamihapon makaulan ni for sure.
Ubalik sa aming panghipos sa mga gamit para i-transfer dito sa transferanan. Like, kanang nung hatdananan gani sa mga butang, creepy kaayo na it's abandoned house, you know. It's a building house. It's a building. Yeah. Break time asa break time. Tubig ta tubig. Tubig. Kay uhaw. Tapos ka na akong kay Iban. Kauban na mo na siya. May nag kuan sa mo assist. Kusga na tigulang 70 years old na. Sugoy. And now pauli na ni mo na ni among hinduan, mga wala na ang mga kigwa, mga kuan. Tapos tumor ugma na sa puhon. Muli na may. Saya. Yes! Nakauli na kami. Dira ko mag-end sa akong vlog kagana ang background. Ito, so isa lang po akong nakuan sa ilang nabantayan silang ugali is kanang mag-kaon gani or mag-ingkit kag toothpick dili maayo sa ilaha Japanese business dami dayo. So mao lang to sa pagkaron og see you og mapuhon. See